Thank you. Thank you. My acknowledgement of myself, my coworker, my friend, and also the guard. Una sa tanan, gipasalamatan nako ang TikTok Shop, Shopee ug Lazada. Kabalo ko nga kabalupod sila. Sige ra ko og add to cart sa mga items nila. Ug naay nangutan na sa ako unsay purpose sa akong pagpanarbaho. Well, akong tubag para sa akong mga parcel. Wala na ko gimahay sa kadaghan sa akong parcel kay tungod man pud sa kadaghan nako nga gi-add to cart. 2 weeks before ang sahod, ang parcel gi-place order na, kaya wala ko nagdahom, niabot naman og 1 week pa. Unsay buhaton manghulam sa katrabaho, nako kay tungod kini wala gi-place order sa saktong adlaw. Unya baya pag-abot sa parcel, pag dili maarang og dili maigo, paulian baya dayon sa mga kauban sa trabaho. Kay tungod dili sakto ang gi-order nga sukod. Usahay pagyod, mag-abot-abot pa ang mga parcel. Unsay tubag, reward daw sa kaugalingon ug kaka-deserve mo yan. Tungod sa parcel, daghang tawo nga nangadamay. Ug usa pa gayod, i-reschedule lang 1 day before ang sahod kay walay ikabayad. And I thank you.